Hi guys, good morning. So ngayon guys, nagluto tag sudan. Luto tag lumpia guys. Kahit things pila karon. Pero kung anong klase nila karon guys, hapdir kay tungod sa kainit sa panahon. Inyo. Amo? Mm. Yay. Ano yung pa din inay? Pakabang ko sa saka din inay. Pagawan ko ni Rezian. Ato mo ko dito niya. Kay may panghatag sa bugas. Wala. Kaluto na tag lumpia guys, sa pagod ang isa. Wala. May kanuluto fish. Luto ko sa fish. Magluto po kong isda guys. May isda kong lutoon. Ito naka-upload kahapon guys. Kaso prepare mo ini guys basta bumatag. Way kaligo ni Rolona karon kay way gabi di ko bentok nagagas sa gabi man madilar ko ni inatang tubig man gani agas. Init ang panahon guys. Nakaluto na ta sa sudan sa pamahaw guys. Nay lumpia, din ako pinirito nga isda. Na may klase lang hapdi. Wala. Kung na nang luto lang, naluto na lang. Sige na, mamahaw na mo. Galing na gusto. Kaya ito na tanawa. Ready na ilang plato tulo guys. Wala natin. Timpla sa tagkape ni Alan guys. Ha? Pamahaw na sila guys. Ay, bala may ate. Bala lang guys. Ano balunan? Oo. May tuyo. May tuyo guys. Atin ko tuyo. Kauman to. Okay, kote. Baka yung luto mo lang. Ay lang. Gamay. Ang dagang ko yung... Dito na nga. Ano yung sudan mo? Ano yung sudan sa balunan? Alam ya. Yan tuyo. Wala. Naku, itong hulog diya sa kong lababo gang lang. Napdir mo yung klase lang. Wala minutes. Kung saan tayo sayan, kita na ko. Sika. Nabasang tarong. Kalit sa mga butang. Ang college sinon maghapdi o niya ang high school dili. Natanan man. Nagpus mo sa on ang gwan. Pero di umang sa kon. So, iyan kita taas kita ng quad. Ay, video mo sa mga ipin niya po. Dito lang din. Asa ka, what? Ang video mo sa merkado. Pag-ibidyo ng inyong merkado. Palit mo sa nagbuhot palit. Nabot-bahot palit. Wala mo ipin ba? At man ang imong mga kuan lang ha. Project ni mo lang.
Kasi ka naman yung balunan mi nga, di man maigong kutsara na namin. Plus na ba yung exam na namo sa nag-graduate. Magmugas na mo karon kayo ay tubig na isulod ang tag-gamay kayo. Hindi na nakapasa baboy yung lahat. Nakapasa ang baboy. Kung ayaw dito, ba't buhat nila pispan no? Yung kamay lang. Daga na isulod sila tubig ito. Ay pispan. Mga puno. Agi paniguro man nila ng pispan nga pa man ay sulod. Hindi ko mga. Pagdali na din. Si Bangaga, ganyan baboy kami guys. Wa pa'y bahog. Wa agi ka tubig. Mingkong! Dili lagi. Wala ba na ito? Wala. Bili naman ng isa. Isda. Wala. Di mo tik. Hindi Muna. Sige mo na, kung mana ang kwan. Kahit na, winungdan. Katigtiyan. Kapi ko. Nga, ang kape, na ang kakaon, ay, kagaling na sultiyan. Ang karne di ay! Naku! Aman. Ano ba? Sabi din yung kaong. Ha? Sabi din na siya kaong. Kay. Ito karne na lula. Ito may praning gig kami. Wagi makabutang sa mga praning ni. Si mo niya kalulo. Buwang. Buwang sa sentro. Ito nga. Kapit dito dito. Hindi lang yung luto-luto. Ano siya nga. Hindi na ito nagpatlo na. Ito ito ng luto. Wala man lagi. Aman ba? At may karon sa kwan guys sa sentro kay kada ko na kwan panghatag bugas pero dili ko sure nga na yung pangalan. Ano pa man sad. Tag kwan gyapon tag 10 kilos. Ang DSWD ng hatag daw. Mga kuan. Pero dili kanan matagaan. Kana sa municipal daw na panghatag karon. Pagdali na din. Isutok na schedule sa update na. Kung wala man sila na umituan. Kasi man yung na-release karon. Naman kung karoon. So, kung nakapasa na sa katong nakasunta ng karanta sa system, ito kang kumana nakasunta no? Wan, so duwagin mo na kawagin na kasulod sa isa. Pwede kasunod kung sa hila ilang system. Kasi tuyok mo ya. Mga nga, sabi sa yariri, o man nakasulod. Gusto ko rin senior ba? Pero 18. Ang senior mo na yung malisip sa diay. Siguro. Sige pa kita karoon. Paibog niya yung sa jud mo. Ang hilaw. Nya, unsa man, patiglalis pa ka. Gusto mo ka dili. Tanawa. Naman, kita karon, 18, 18. Pista sa Kabangasan, 15, 16.
Kaya tayo sa kabasan. Ako na lista. Naman sa kanista. Yan. Ano ba ito? Ha? Wala. May pruga mo doon sa albos. Kasi sa kaya. Nanalito siya mga nagdawat. Diyan. Siya nagdawat talaga yung gapon. Nagkaan ka. Ako? Tulang. Wala Wala may na, ko itong gabi kaya sa kaya. Kaya ito. wala may namista guys, pero ito na may namamag hapon niya. Sinistor kay gihaturan na sa iyang pagmangkon. Nakakaon niya kung sila pero ako wala akong nagkaon. Nani, mamala ni Lola yung cellphone na? Wala akong nagkaon kay lain akong tiyan. Kaya mga boy. Gani. Kung lalo, boy. Ikaw nakakaon mo gapon na. Nakakaon na sila sa BX guys. Tamdoy-doy sa nasalin oh. Ikaw. Hindi ka tawagan ni Chichi. Dugay yung magkatulog daw. Kung si Richard. Tulog ka, stress na. Kusimba ko. Sige mo jakol. Kapag-kapa, ganun yung istorya. Kapa ka man di pa magiga alas 11 yan, agkatulog na magani. Igna pa na ako. La! Kapitan ako nilo ha! Nga, daga na si Lolo din. Duwid lawas sa inyong gagaw na. Mura naglawas sa duwan. Duwid, duwid ka tulog. Lo! Sabi mo jakol. Ay. Oh. Bugnaw. Da! Ilusuin ko. Godlo! Unya na to Lo, ka na lang litson lo. Unya na lo! Hindi ako balon lo. Ay, unya talo kay na tayo lumpia lo. Napay tubig na sa tab. Hindi lalo ko na, lalo. Ni pagdali na ni. Ka na lang litson lo. Kasi gabi, bagi man lo. Nawag si Rilo na siyang lolo guys. Kaya paluto sa sudan. Kaya na may BH pa dito nga lechon. Ipa-fry daw niya. Sakto na Rilo na imong balon. Gaya lang ng bawang gisa. Pali ko ako nandun. Uy, pagtarong, paglingkod ito, kunin ko yung palingkuran. Sama na alan. Hi guys, good morning. La City pa guys, pero grabe nakainit. At may lamama sa sentro. Mas doy-doy kay magtabang pag kuha na tong hose, paglubong. Kaya wala man taod gahapon ang tubig lamama. Basin karon. Kaya gidala na lang po na ako ang trabaho ay ni Alan kay walay agas among tubig. Kaya wala nakapanglabas trabaho ay. Waka to siya naka-uniform. Bawal ba sa ila dili mag-uniform. Pero nag-jacket siya. Iya punta may balaan nga wa nag-uniform kay nag-jacket man. Baklay lang ta guys. Hapdir ya po ng klase sa mga bata karon kay tungod sa kagrabe ka init. Gipos sa Misamis Oriental ang kuan nga hapdira ang mga klase sa private o government nga eskwelahan tungod sa kainit ng amping-amping tang tanan. Agas lagi na ni Duyo. Ha? Ano ba? Amping tang tanan kanunay guys tungod sa kainit. Or dinhira basta mo ang init. Init siya guys pero hangin. Kusog kay hangin. Kusog ang hangin guys. Istak basad.
Hangat guys. Ay salat. Tanaw ni Doy dito mag-agas pa. Di na pagasan karon Doy kay pagasan gapon. Pagasan gapon guys pero hinay kayo. Hi guys, good morning. Timing kayo na mahawgid sila guys. Guys, pamahaw guys. Nanarabay kuan. Ay, biits ninday guys gahapon gitagaan po ko niya sa iyang biits. Nanarabang kuan Ako mayor. nagkaon gahapon. Nana. Mahaw sila guys. Timing kayo ako na mahaw sa balay. Dali na. Wala ko na niya akong biits, ha? Je! Pamahaw! Mahaw! Nay panghatag sa bugas pero wala minapil. Pamahaw guys, kilami kaya mong sudan guys. Sa Bringaw, sa Kabangasan guys. Guys, may buntag. So ngayon guys, 100 daw. nay kapunungan dani guys sa kuan kanang sa mga pamilya nila mama. Ang butang ni ate nga share capital is 5,000. Ipakuha niya ni Doy guys ang 5,000. Ito nahatag ko din siya pang snack. Pila Doy? 100. 3,000. Ang bayro no ni ate. Pila ka ni bayro no ni ate dani? 6,000. 7,000. 7,000. Mayroon niya tanan. 700. Dili ni siya 500 ang iyang anak danhi. 7,000. 700. 350. 300. Bayad na si ate sa iyang capital Kaya na may 50 share. sa una, na may 500. 50 man danhi. Di 400 ra. Da. 400 na siya. Oo, kay kuan man. Sa kay 400 na siya ang anak, tama no? Ito tarawan ninyo. Anak mo rin siya. Ilain ang Hospital ang anak. Oh, plus din mo sa 1,000. Karon inahan. Ihatag nimo. Dito na lang din to 5 lang. Kwartahan nami guys. 400. Tulis. Sudah magtulis mita. Last ang Pila? Asa pa unya na nakikas man napayain. 19 to tanan imo nang da. 19 tanan. Lahira ni guys. Kaya sa Miami sa iyang share capital guys. Tapos nagpalibre po din siya og snack. So napapait din siya og snack. Coke og kuan ra ni kay walay pan nga mga bag-o, mga bahaw ilang pan. So muna atong ipalit. So daghang kayong salamat at Miami sa imong palibre nga snack. Baligya siya yuta. Ay, naman sa 5 miloy man din di ay. Ako na lang 15. Bagayan niya kay magninyo siya. Magninyo siya kapam. Ninyo siya kapam guys. Agsugot, ingko. Agsugot kag ninyo siya kapam. Agsugot kag ninyo siya kapam. Ninyo siya kapam. Atong tang antik. Iso na ni mother. Ba? Tatos ang request ni Auntie Marisa ha. Ay pagreklamo diha. Tatot. Kaya ako ni balungan. Gago ba ni Marisa di sala? Alabam ni iso ni si Kodok. Bago pa ka nakabalo lugar? Bakit ko na balungan inyo inahan? Marason-son. Mo kay Salilan minimo palintan Sa kadugay na panahon nga nagsilingan karon pa ka nakahibala? Noon sa deka. May ako tong may mais.